Tik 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 tik. Pugaron ako ni guys kay gibiyaan sa mama guys. Ano ang mama guys oh. Ako ning dadon. Dili na. Kuan lang by 2 lang. Uy. Come here. By 2 lang guys. Asang mama ninyo? Sana inyong mama. Wala ba ni bunhok? No bunhok. Mapugad ko guys. Tagduha-duha lang guys kay wala ko sudlanan. Uy, matagot. Uy. Pugaron akong manus guy. Kaon ako tong mama guys. Basura. Ay, dala, balde di ay. So, ako mga piso sa balde, guys. Balde. Doon ako tong mama. Pogad kong manok. Ka-cute sa mga piso, guys. O pa man silang mama yan. I-unback na ang mama sa manok. Yan, ang mama sa mama manok. Nila iyang mga anak, iyang gibiyaan, guys. Sort ko na. Halagi, patay na imong anak. So, ginahana, wala. Gitumban. Ay. Maldito. Lalo, uya. Nagmaya kay, guys. Oh. Ang dakpon na inahan guys. Di ba kung pakan ani guys. Wait a minute guys. Naglisad ko guys. Ay! Hello! Manabong man ang mama guys. Wait sa guys. Pwede ko ana. Bahala na guys. Wala. Ako lang ipadakop sa ako igsuon guys. Oy. Hadlok ko. Kaya na lang di makaya. Buang mo itong inahana. Oy. Buang mo itong himunga ana. Katuang mga itik ug manok guys. Nga tingkao na. Hindi rin ako ibutang guys sa tangkal. 5 ni sila kabuok. Ako tong dadon. Ada. Ako na to inahan guys. Dakpo na ako. Wait a minute. Magkano inahan guys. Kaya akong dakpo ni guys. Nakadakop ko guys. Ay! Iko gramay na ko guys. Hey! Asa to? Di man ko kadakop guys, madlock bag ko. Patay yung saon eh. Di manggiyaan to yung mga piso. Duha ra yang gidala guys. Iko gra ang nahabi ako na sikmilitan. Ay yung mga anak guys na dire. Po. Siting lang akong ingnon guys. Ay, hadlock ko. Di na ako kaya, failed. Laon saan man ako ni.
Kuha ko karton guys. Ako na. Oh, mauna ni mga piso guys nga akong gipugad pero ang mama mahadlok mo ko eh. Kaluoy sa daan eh. Ibiyaan mo yung